Mo di siya ikuan din ni lutuon sa first time. Puto bungbong first time. Pero may akong kabati na ani. Ingon nga kung muli na mo. Para makatilaw ko. Para makatilaw ko. Huwag pa kayo kuha na bitaw. Kada lang ako. Pilit ni siya? Oh, pilit ikan di. Napay secret ibutaw. Na din ni secret. May noon yan apa na nagpictorial pa oy, nindot ilang graduation song ba karon pa ko to ka kitag man nato. Mo din ninaw ana ni mo. Mo din ninaw ani.